Kaninyong tanan, mga iksoon, nga niya sa simbahan karon o sa daghan, nga naging nato online, happy piyasta kaninyong tanan. Happy Piesta. Atong daigol na pasalamatan ng Diyos. <laughs> dihay hayo sa kabatanon nga gingalag, iking. na nasa binuhi nga iro, askal, alam mo askal? O, oh, nga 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 iro, nga niwangon po, nagamay gamay Luwik kita tahu ngiru ah. Nyaya silingan. Ngagingan lag ado Hambu giru on. o buldog. Tako kay ngiru bah. Isog ka ayo. Nya ni si Iking. Kay magdala sa iyang iru Mula bay dito. Banghagon sa buldog. Unya si Ado ang tag-iya, mura ba pa si Garbuhon ka ayo ba? Nga malipay siya nga ang duha. Sususa kaadlaw ni anak nakabuhi bitaw buldog, Dito ni Paingon sa balay ni Iking O gabugno no, sayang iro, Kung nagamay. So, so magdugay. Ni si Iking ni Ado. Ado, Ado. Ang imong iro, Nagbugno sa akong iro. Ha, ha. Kanyan, ang sayo Ni Ingon si Iking namatay ang imong iro. Ha, di ko kato. Buldog to ako. Ang imo ha, askal, malupig ang ako. Hay, mag imong iro. Ni Ingon si Iking ang akong iro, tuas tilaok ok sa imong iro. Mga iksoon, ang atong patron, si Senior San Roque, mo giilapod nga patron sa mga pet lovers, ilabi na sa mga ganahan magbuhi og iro. Pero, dito kalimtan, labos si Senior San Roque, mo patron sa mga tao nga nabiktima sa sakit nga makatakod. Kaniyad tawag nagpeste, karon tawag ko o kaha pandemya. So, mga igsoon, sa mataghigayon nga naay ay pandemya, nga sama sa ito na sinati karon ang ato yung dali ng sangpiton piton mao Senior San Roque. Nga tabangan ta nga mag sa Diyos, nga mahunong na unta, kining sakit nga makatakod ...og nga kadtong naigo sa maong sakit unta matagana na og kaayuhan may mo ba atong pakpaka ng atong mahal nga patron <laughs> mga igsuon atong nasayran sa iyang kinabuhi kini si San Roque na himugso nitong 13th century sa usa ka lugar nga gitawag Montpellier sa France anak siya og noble family so adunahan nagtubo siya sa kanang kaharuhay ba? Pero niabot ang punto sa iyang kinabuhi nga daw mibati siya kahaw ang. Kasabot mo na nga pagbati? Kanang kahaw ang ba? Kanang feeling of emptiness, meaninglessness. Mura bitaw og si San Roque na isama sa batan-on nga dato diya sa Ebanghelyo karon. Naanan niya ang tanan kay dato god. Daghan siya mga butang nga gyawiran, kabtangan tingan nino. You can just imagine ba? Kay dato man siya. Pero, may siya kahawang. Nangutan na siya, magtutudlo. O sabi, akong buhaton. Aron makabaton ko o kinabuhing gayon, eternal life. Mga iksoon, atong sabton kanang eternal life, sa biblical language, ang gi, pasabot yun labaw ang kalidad ba the quality of life. Kanang kinabuhi nga adunay kalipay. Kanang kinabuhi nga ubansa sa ginoo. Ang tao nga bisan adunahan, pwede dai mubati og kahawang sama sa gibati sa batan-on nga dato dia sa ebanghelyo og sama sa gibati ni San Roque. Niingon si Kristo, usa lang ang maayo. Kinsaman, ang Ginoo, ang Dios, no? sa ato pa, ang atong kinabuhi matagaan lamang og kahulugan, kalami og kaayo kung naa ang ang Dios. So mga igsuon, Labi na ng mga adunahan, ha? Nabi, adunahan din is tip Di hands up ko na ba? Away mo hands up, mahadlok siya patiwas ng simbahan. <laughs> Pero ang mga adunahan magbantay kay natagaan tag-ihemplo karon ron. ta nga, dili ang mga butang nga kalibutan nun, dili ang bahandi, may hatag na to o kalipay. Sa pagkatinood lang, daghang gigayon ang bahandi, mapo'y makaingon sa atong kahawang. It's very ironic, no? Ang tao nga puno sa mga butang nga material, mubati o kahawang, can you imagine? It's a good reminder that it's not really things that make our life meaningful. It's actually God who is the only good thing in life. Pakpaka na ito ang gina, <laughs> oh. Jesus, Kung gusto nyo kang uh, ah, himong hingpit, ibaligya ang imong mga kaptangan. Kunya, ipaambit sa mga kabus. Kunya, sunod na ko. Mahimo na nato. Lisuda po na bishop, oy. Pero mga iksoon, ako lang pasabton ha. Kini siya, it's more a matter of the spirit. Dili lang material ba? Dili ginak sa sulod. Mahimo mangod ang tao nga material, Pero how ang gihapon? Kung nangyang sulod, may pagkalaog. Pero ang tao, bisan pag naa hawiran ng mga butang, mahimo siyang gawas nun. Kung ang kasing-kasing, dili laog. So ang gipasabot ni Kristo diha, nga pagbiya sa mga bahandi, ang iyalang gipasabot nga, andam ba ka mo biya sa tanan? Para nako. Eh? So ang pagbiya sa tanan, magsugod diri. Sa sulod sa imuha nga, kasing-kasing. Are you willing to leave everything for me? So, dako itong hagit, mga mga ikso, o oh, nasahirin nato sa kinabuhi ni roke na iyan yung gituman. Kaya yung bahandi nga nasunod, iyan ang iyong gi... paambit sa mga kabus. Mga human niya na paambit ang tanan, may himo siya o spiritual pilgrimage. Padulong sa Roma, ang sentro sa simbahan. So, gikan sa in lugar sa France, may siya sa Roma, maghimo siya og spiritual pilgrimage. Unya, nasayra na to, nakaagiman siya lugar nga dihay epidemia, dihay peste ba. Nya, labing siguro, kini si Roque, gini sa istorya diya sa Ebanghelyo, may tungod sa buutang Samaritano, nga sa diya nakalabay og tao nga nagkadugo, nihunong, og mitabang. Si Roque, mihunong sa maong lugar, arumutabang sa mga na biktima sa epidemya, sa peste. O niya, nakadungog ginasroke sa gisulti ni Kristo nga, ang tanan ni mong buhaton sa labing ubos ni mong mga igsoon, imong ibuhat kanako. So he was convinced about it and he stopped to serve the needs of those who were victims of the plague. O niya, kibalo ni mong mga igsoon, kasagaran may tabo, ang tao nga mo tabang sa mga masakiton, sa sakit nga makatakod, dako puruhan jud matakdan. Kanang ato mga frontliners, ilabi na mga doktor, mga nurses sa hospital, ato ginakanunay giampo kay dako mong chance nga matakdan. No? Unta sila mapanalipdan ba sa ginoo. Kanya si San Roque, man, ang nakasakit, kay siya nga mihunong aron sa mga masakiton, sa dihang siya ni nasakit, wala ni mutabang niya. Di sa mga paingon, dito sa salasang, sa usa ka nga lugar nagantu sa ang sakit nga naginusara pero actually wala siya maginusara wa man siya pasagdi sa pasagdis Ginoo dihay usa ka negosyante sa maong lugar na naay binuhi nga iro sus abi ninyo tinga siya ba kay ini kagabi eh, manihapon ang iro mura magmagalingasa? ang iro na gigamit sa Ginoo unsa may nitabo ang iro mabantayan niya nga mangawhat jug pan sa lamisa. Kung niya'y nagkakuha na sa pan, mawa o galit. Nakabantay tung maong negosyante. Sinong sinong akong iro, ha? Iyan lang giobserbaran. Sus, kada adlaw man. hangtod tuluwa sa kapugong, iyang gisunda ng iro. And to make the story short, nakaplagan niya si Roque. Huwag iyang giluwas, galimahan niya, hangtod nga niya naayo. So mga iksuunin so, doon sa nga painom natong tanan. Basta maayot ang tao, may gugmaon ta sa mga nanginahanglan, God also will take care of us. Sa paagi nga, iya lang. Okay? Unya niya, na mga igsoon nga, humanaayo si Roque, nakadumog siya nga, dito sa France, doon ay gira nga naitabo ba? So, abin ninyo, bisan siya siya yung kinabuhi, may hukom siya nga muli. Kay mutabang na po sa mga tao nga nag-anto sa gira. Sus, pag-abot niya, wala naman siya mailhi. Kaya kabalong mga tao nga masakit, Kabalo mo tao nga maabtan ma ma og peste, nausab na yung panagway ba? So, wala siya Mailhi. gikaan na noon siya, ispiya sa kontra. So, di siya. Pila katuig siya dito sa si prisuhan? Iabot og lima katuig? Can you imagine five years? That's quite long. Una ka sa prisuhan. Nakasuhay na muna priso? Wapa, wapa, wapa na priso da? Kana ganing quarantine ha, kamo mga batanon ha? Kanang quarantine, sos, reklamo na mo dayon. Na mo paaging nga makalusot. Di mo quarantine. Uy, ayaw in town, kaya makadaot mo sa uban. Pero, can you imagine, quarantine lang gani, mo reklamo na ta. How much more kung mapriso na lima But, si San was there. He never questioned God. In fact, he made use of the opportunity to serve the needs of the others who suffered inside the prison. Yung mga five years, namaktay siya. pag andam na siya ang lawas, ng ilubong, dito pa nalang hinungan ang birthmark. Tako diri nga ilas yung dughan, cross na pula. Sa maong lugar, sustag sa rakin ng nga birthmark. So, nailhan, naibawaan nila nga, kadto di ay si Roque, ang anak sa noble family, na ilang kipabilanggo na hinoon. Mga egsoon, this is a story of a great man of God. We should inspire all of us. Kitang tanan ba? Ang ita ma-inspire ba? No? Labi na kung naapata sa kinabuhi ng mga kalibutanon kaayo. At itong paminaw, itong kasing-kasing, basi may ang ba? Basi there's a great need, a deep need of the presence of God in our lives. Kunya, kung makaamgo na ta, aning tanan, nga ginuugiday mo importante kaayo, then siguro magsugod gud sa paghawas sa atong kaugalingon, gikan sa pagabilanggo sa mga butang nga kalibutanon. Whatever we have, we must be willing to share to others in need. Leave them for God. Happy Piesta ka ninyong tanan. Viva, Senor San Roque. Viva. Pakpaka na to ang ato mahal na patron.